Randy. Naatuon ko. Wala ko ba? Hindi ka magdahil sila. Hi guys! Welcome back to our channel guys. Dito na pud migkuan guys, La Fortuna. Kay namalit na sa migpan sa La Fortuna. Nas niri ay dito mi ay. Hi there. Hi. Unya karon guys. Kanina kakaon na mi ani. Amo ning tilawan ning ilang kuan guys. Galitas. O pa may ani kakaon, amo ning tilawan. O kaning ilahang kaykay. Tilawan naman ilang kaykay guys. O siniri ni palit aning meat-roll. At yan yung tilawan guys. Ning ilang meat-roll guys. Mga on na taner. Mga on na ta guys. Mga on tag meat-roll sa La Fortuna. Kaya pa may ani kasuway guys. Katong una nakasuway namin sa ilahang hopya, tikoy, og dice, o sa pato piano no. Og Belgium, og sliced bread. Lami to nya. Kaniya mo ni tilawan doon. Lami sad. Lami sad ilang kuan guys. Kaniya tong tilawan guys. Bong ang kana mo. Galitas gay amo ning tilawan. Mamisag guys, crispy kayo. Ano niya? Malamig na. Iya mo patimbang. Kaong bitaw ni mo. Ang kay ner, ang kay. Lami. Lami ang kay. O galitas. Ner, kawin nera. Kay. Ano na da? Luwat na. Mawa ko na siya guys. Ato may panilawan. Pinalgo kayo sa kay ka mo ang galitas. So, unsa lami ani? Tutilawan ha. Patalaw naman si Rocky karo mo palit siya sa La Fortuna. Unsa mo kasulti Rocky? Layas na. Guys, lamig jud ang yang sagol sila metro kay baboy gid siya guys. Karni jud oh. Dili jud ingon nga mga nilatabag, dili gikan sa lata ba kanang presko nga baboy ang ilang gibutang. Ma-feel jud nimo nga baboy jud nga presko dili gikan sa lata. May kaysa pare sa kape. Paningot ko kinaon guys. Kay inom kape init, nya burnout. Ni samot dinita. Kingitan akong dila ay gi. Sugutan siguro ko sa lain.
Hilgutan ko nila. Vincent! 22 so ditong panoy. Thank you for watching guys. Ug salamat dahil ninyo guys kay mga solid supporter jud muna ko guys. Kamong tanan kay nanadyoy ang atong mga video ba. Dili de tanan kanang tagsa ang uban na ang uban wala sad. Tungod ninyo guys. Naka-add na ang ato ang video. Salamat sa inyong pagtabang guys. Ug hinaot nga walay puas ang inyong pag-suporta nako guys. Bye. Thank you mga unta. Kita-kita ta sunod video guys.